Duol sa lungsod sa Bethlehem, may mga magbalantay sa mga karnero nga nagtukaw sa pagbantay sa ilang mga karnero didto sa sabsabanan. Sa kalit mitungha diha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadan-agan sila sa kahayag sa Ginoo. Nagahadlok yun sila. "Ayaw kamo kahadlok. Tungod kay ania ako aron sa pagsulti kaninyo sa maayong balita nga makahatag og dakong kalipay sa tanang mga katawhan. Kay didto sa lungsod ni Haring David natawo karon ang inyong Manluluwas. Siya mao ang Ginoo nga gipili sa Dios nga maoy maghari. Mao kini ang timailhan sa akong gisulti. Makita ninyo ang bata nga giputos sa panapton ug nagahigda sa pasungan." Paghuman og sulti sa anghel, sa kalit lang nagpakita ang daghan kaayong mga anghel ug miduyog kaniya sa pagdayeg sa Dios. "Dalaygon ang Dios sa langit. May kalinaw na dinhi sa yuta sa mga tawo nga iyang gikahimutan." Sa dihang mibalik na ang mga anghel didto sa langit, nag-ingnanay ang mga magbalantay sa karnero, "Tana, mangadto kita sa Bethlehem ug atong tan-awon kining mahitabo nga gisugilon sa Ginoo kanato." Busa nagdali sila sa pag-adto sa Bethlehem ug ilang nakita si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan.